Usa ka lalaki nga nang hadlok nga ipakatap ang hubo nga hulagway og video sa uyab kundi magpakita og makighalawas kaniya nadakpan sa Talisay City Police didto sa Argao. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Yes, Bob, nasuta nga dili lang day kini ang unang higayon nga gihimo kini sa suspitsado. Modus nini ang manguyab online dayon pangayuan og nude photos ug videos ang mga biktima ug mang blackmail. Usa ka 19 anyos nga taga Talisay City ang nangayo og tabang sa Talisay City Police Station. Suma pa, gihadlok siya sa usa ka taga Argao nga ipakatap ang iyang nude photos kun dili sila magkita. Nasuta nga among lalaki usa ka Robert Dibulusan, 23 anyos. Maong gabi gihimo ang entrapment operation sa Barangay Poblasyon Lungsod sa Argao, kuyog ang Talisay ug Argao Police. Sa pagsusi sa cellphone sa suspitsado, nasuta ang nagkalinlain pang hulagway og video sa mga babaeng hubo nga posibleng iyang mga biktima. Gipakita sa investigador Police Corporal Eliazar Belsinia sa GMA-RTV Balitang Bisdak ang screenshot sa social media accounts sa mga biktima diha sa cellphone sa suspect. Nasuta usab nga dunay 18 ka mga social media account ang dinakpan. Apan dili ang iyang hulagway kundi iya sa gwapo ug batan-ong lalaki. Usa niini nakapangan kang John Mark Samson nga mo'y gigamit pagbiktima sa taga Talisay. Pag iyan ang makuha ang loob sa iyang biktima, he will ask for nude pictures. Then what he will do is that he will blackmail that woman para makig-sex sa iya. Si Dibulusa nakuha usab og pinakiti nga shabu og ingong usa ka drug pusher. Apan gimakak ni Dibulusa ng mga pasangil. Matud pa hinigugma niya ang biktima ug iya lang kining gihadlok kay nasakitan siya nga bulagan. Hindi siya gihadlok? Ha? Ano man ang gihadlok? Sakitan ko. Basta nagsilos ko. Oragin ako. Sa asa? Adek rakos gugma ya. Subsequent search upon his person, we also recovered pieces of shabu. So he is also a drug addict, a drug pusher. Bob, gisubay usab karon sa kapulisan ang taho nga adunay gyud naghikog nga biktima tungod sa mong modo sa suspitsado. Nanawagan ang kapulisan ngadto sa uban pang biktima nga mopatim-aw sa Talisay City Police Station ug mopasaka og reklamo aron sa bahatagan sila og hustisya ug nga unta magsilbi kining leksyon sa kababayen-an. Bob, Mao gyud ngano manghatag mo sila hubo sa hulagway fam og dili sila gusto, di ba? Thank you so much sa Faye Marie Dumabok sa imong live report.